Okay, so hello guys. Today I will be reacting about my video na pod katong before ko nabot diri Canada. Ni-try ko og panimpalad sa Singapore. 1 month ko didto. Nya dito na ako na-realize daghan gyud kong nakatunan didto. Life lessons nga murag ituyo gid sa Ginoo nga makaagi ko mga ingato nga kalisod para lang ma-appreciate nako ang iyang ihatag sa ako. Dito ko nakatuon nga kung naay rejection ang Ginoo nga ihatag sa imo that's because He is preparing you as so much better than what you ask for. Ayaw ka discourage kung kamo karon nag-watch mo ani nakaagi mo mga rejection, or if you're currently facing any rejections right now, una-una lang ninyo nga ang Ginoo is preparing you so much better nga makaingon mo nga kani inyong rejection nga inyong nagiandron wa ra jud magkatunga sa unsa kanindot ang iyang hatag sa imong kinabuhi. Anyways, I will be doing a reaction video again. So ato to play akong video sa Singapore nga naglakaw-lakaw ko dito. I'm just reliving the memory kay murag 6 years ago na to, and until now kanang presko pa sa akong nauna. Like I wake up every day feeling thankful and grateful for everything that I have, and one way of me like refreshing the gratefulness in my heart nga di mo dako akong ulo is akong balikan ang katong akong mga ipangagyan nga kalisod sa una. So yeah, let's watch this video here. Isa rin sa akong kuan na ganahan kay sa Singapore is grabe ka limpyo and very organized ang streets, ang tanan, ang mga balay, grabe ka organized na city. So nindot yun kayo dito. Isa na sa akong mga kanang mga amaze, mga very nindot nga akong nakita sa Singapore. So I'm just like walking on this and then video. Mura jud ka ng tinuod nga vlogger ba? Kani siya mga kuan ni siya mga housing ni nga mga buildings. So nga na ang style sa Singapore nga mga housing kay mura siyang mga tagas nga building niya na ay mga individual houses or family sa mga kada room or balay dito. I think ang tawag nila to is HBD or HDB, I forgot, but sa isa ka building daghan mo nga gapuyo lain-lain nga family. Yeah, ang gabuhaton sa mga local is ilang parent nila og mga foreigners like nga gatrabaho dito sa Singapore by room or either by house. Remember pa kay ko ani nga street diri ko galakaw almost every day. So katong na ako Singapore, aside sa gasan kog mga applications online every day, mo adto pod ko, mulakaw ko, mo walk in kog mga building, hatag ko sa akong resume sa mga guards. May ana pod like every day ko galakaw kapangitag work dito. And ako jung gi-exhaust na akong resources na makakuha nito. Walay nagtabang sa ako ang makitag trabaho or anything like that. Akong igaagaw tuod sa iya kong apartment or room nakakuan. Ipastay for a month. Thankful kay ko ato. But with regard to like walking there, ngitag trabaho, ako ra gid ni nga paningkamot. Muday na kanang water diha mo na ilang kanal, grabe kalimpyo na yung mga isda. Nindot gid kay limpyo kay Singapore. Musod ko diri ani nga time kay magpalit mo sa kuno ticket para sa bus, I mean sa train.
ilang kuan po dito ang style sa mga convenience stores like almost touchless na or contactless nga style, like kung magpalit ka ani may ibutang ang kwarta dito nya magawas ang sukli, makita po ninyo na ay coins. Kung magbayad kag coins diri nimo ibutang, kung magbayad kag papel diri nimo ibutang, and then ang mga sukli dira pod sa ubos manggawas. Pero naay kuan nito ha, naay tindira ani, but like almost contactless gid siya. Ka-remember jud ko aning sulod na ka-dream sa kay nakag para train, like miss gid ko sa unsa ka high-tech ang Singapore compared diri sa Canada. Isa na sa kuan akong mahatag nga props sa Singapore. High-tech tanan, grabe ka efficient ang tanan, especially ang ilang transport system. So, yeah, magsud ka ana, itap lang nimo imong card. Anong card nako nasa sulod sa pitaka. Pag tap nimo, automatic minus ang kung pila bayad sa train, and then makita nimo yung balance pod. Like kani sa ako amurag napa ko $11.83 ani pag humana kog tap. Nya naay mga sign tanan, naay mga kuan pod, naay mga train station kung asa ka manaog pwede ka diri makita nimo kung asa nga train padong o kung asa ka padong pod, nakita nimo kung unsa ka nga station mo naog. And while naapod ka sa train, madunggan pod nimo ang naay announcement nga every train station iyang i-announce kung unsa na, so para ma-aware pod ka di ka malapas sa imong destination. Ako la forward kay kanang usually murag di pa kay ko hibag, I mean di pa jud ko hibag vlog ani sige ra kog video niya sumpay ra nako. So diri makita nimo ang kuan station aha padong pila ka minutes ang train moabot so nasa ibabaw. Yeah, isa po dahil safety kay ang mga railways kay naagi mga block, so dili ang tao makanaog sa railway nga by accident. Kani di akong pasabot pa daw makita nimo kung unsa na ang train station nga next nga kuan diri siya mo light siya diri kung unsay sunod nga train station. Kana mga ana guys ba? Kani akong pasabot mga balay ni siya, individual houses na siya. In the air, like a blazing flare, to stare 'cause the flames will burn us off. How you want by Kadumdum jud ko nga galakaw ko aning diri kaning wa man jud koy sakto nga direction ani, but nala koy nakita sa website nga na nagpost og job hiring nya. Ako lang gid is adto ko personal maghatag og resume, and hopefully makakuha og interview, but while naglaka ko ani sige ko guna-una nga kanang Lord ihatag ni sa ako Lord kay pahurot na gid akong resources sa ani nga time, wala na jud koy kuan kwarta ani nya. Kanang lisod kayo wala na koy balikan sa Pilipinas ani nga time kay wala koy, I mean
na si Mipo, but wala ako mismo, wala na ko'y work sa Philippines ani nga time. So dagko kay lang train station nito. Makita ninyo kung asa mo padong. Magsige lang kag basa sa mga sign, makaabot jud kasi yung padalingan. Nindot gid kayo didto. Kanang ganahan gani kung mobalik mo dito, like mo bisita lang, musoroy lang kay marag didto jud ta lang. Kung mga kalisod kasakit akong kuan naguman. Sakay na pugog train na niwa pug ko kay bawgasa ko pa dong. Ay, diri naka-remember ko ni adto day ko ani sa nay nag-post nga murag hiring siya. Mura siya og kanang agency nya. Niadto ko ani but interview ko na kunuhay pero maningil og mag $600 man siguro to niya tabangan ka lang ang makatrabaho. So wa na ko ni bayad kay wa na gani koy akong kwarta ato igo-igo na lang gani. Okay, namdam ko diri to dapita katong naay mga kuan nito guys, naay mga murag tapad-tapad nga mga agency nya mura sila og mutabang upang itag trabaho sa imuha, but mao lagi to dako kay bayad. So isa po na sa inyong liken kung madto mo Singapore nga ayaw mo agig maingana kay sa akong mga nailhan nga mga Filipino nga ka-work dito wala sila ni agig maingana, and that's like additional expenses lang nya 1 month rabi imong visa sa Singapore, hindi ka ka-work sa 1 month TY na to imong gibayad, ayaw mag-apila ng mga or ayaw magsuda ng mga so that's it guys, like basically this is just like a really walking video of me riding the train kanang exploring Singapore, and grabe kanang ako yung memories ani daghan gyud kog mga fun, exciting but at the same time very disappointing nga mga experience ani. At the end of the day, I realized nga wala gihatag sa ako sa wala ko gikuan sa Singapore kay plano day sa Ginoo sa ako is diri ko sa Canada. Karon I'm a government employee, an IT nga dream job na ako. Nya I'm a citizen now. I have my own house, car, mipos here. So grabe nga blessing, and like wala joy kaning plano sa Ginoo sa ako mas nindot gid kay sa akong abi na kog mauna na pinakanindot para sa ako ana nga time. So kana lang guys, na tamoy nakataunan sa gamay ani akong vlog, gadamay-damay lang tamo kay gusto rin ako itan-aw balik akong mga videos, but anyways, thank you so much sa pagtan-aw. Ug kung ganahan mo sa mga yaning contents, please consider subscribing to my channel, and hangtod sa sunod nga video, amping mong tanan. Bye.